Gipriso sa Lapu-Lapu City Jail ang kontrobersyal nga kontraktor nga si Sara Diskaya nga gikiha gumikan sa giingong Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Lakip ang 8 pa ka mga DPWH engineers nga niisyuhan usab og warrant. Ano ang report ni Nico Sereno? Anam-anam ang pag-abot nitong Biyernes sa Mactan Airport sa mga nadakpan subay sa kaso sa 96 million flood control project sa Davao Occidental. Tungod sa airline policy nga tag-tinagduhara ka detainee kada eroplano, nabuwag og flight ang 8 nga gibiyahe gikan sa Davao City. Lakip sa gidala sa Sugbo ang contractor nga si Sara Diskaya gikan sa Kauluhan. Higpit ang seguridad dihang gidala sila sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Ang RTC Branch 27 ang nagpagawa sa arrest warrant kang Diskaya ug mga opisyal sa DPWH Davao Occidental kagikasuhan og graft ug malversation of public funds. The first court who acquired jurisdiction is Branch 27 because they are the first court that issued warrant of arrest against Mrs. Diskaya as well as the 8 DPW Davao engineers. Bibisita pa ang duha ka mga anak ni Diskaya sa korte sa wala pa siya ibalhin padung sa bilangguan. Alas 12 sa tungang gabi, gidala ang mga akusado sa Lapu-Lapu City Hospital alang sa medical check-up. Wala tuguti ang mga tigbalita nga makasulod sa tambalanan. Dihang nakumpleto kini, pasado alas 2 sa kadlaw niadtong Sabado, gidala sila sa Lapu-Lapu City Jail. Wala makasulod ang media sa bilangguan. Apan sa video ug photo nga gipagawa sa NBI-7, makita si Diskaya nga nangandam sa iyang mga gamit nga dalhon sa selda. Gihiling sa BGMP personnel ang kahimtang ni Diskaya ug sa uban pang mga akusado ug gisusi ang gidala nilang mga gamit. Walang special room for them. Kasama sila sa lahat ng detainees sa Lapu-Lapu. Yun ang pag-uusap namin sa head ng BGMP 7 na walang special treatment. Yun ang utos ng Secretary of Justice. Samtang giklaro sa mga abogado sa 7 sa 8 akusado nga dili ghost project ang concrete revetment project sa Barangay Kulanan, Jose Abad Santos, Davao Occidental. Nahimo lang daw kunong collateral damage ang ilang mga kliyente. We believe since the alleged crime is committed in Malita, Davao Occidental, we think that the proper venue should be in Malita, Davao Occidental. And since there's a graft court in Davao City, we believe that it should be tried there. As to the detention, we are exploring the best place to detain them to emphasize and maximize their safety and security. Sa kasayuran sa NBI sa Enero sunod tuig, gikatakdang i-arraign o basahan sa ilang mga kaso ang mga akusado. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.